Mga higala, kumusta og maayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhin ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Among gikalipay o gipasalamatan ang imong dako nga gugma sa matag usa ka namo. Ginoong Dios, naghangyo kami kanimo nga magapanalangin ka niini nga programa nga unta mahimo kini nga instrumento ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Din ang mga tawo nga anaa karon sa ilang mga puloy-anan o Dios nagapaminaw, nagahatag og panahon higayon sa ilang mga oras aron ilang patalinghugan kini nga programa. Itugot mo unta o Dios nga dunay mapadama diha kanila nga usa ka panalangin alang kanila ang ilang paghatag og kahigayunan sa pagpatalinghog sa imong pulong. Pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo unta ilang mahangpan og masabtan nila ang mga pulong sa kamatuoran og sa dili pa mosira ang kaluwasan, imo unta silang pagakabigon nga makahimo sa pagduol aron mga laga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa among ginapangayo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon among ihatag kaninyong usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Musa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pata sama sa atong naandan, sa dili pata moadto sa pinaka-main portion sa atong programa, ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tan-aw tani. Okay, sir, maayong udto kagabiin naminaw mi, wa lang gi nakatik sa amo sir, kay nahutdan gid mi sa load unya alas 9:30 na sa gabi na abot ang akong anak kaganinang buntag nakapalood mi sir. Among gipamatian ang inyohang mga pagpasabot mahitungod sa pangutana ug matud pa sa ako nga umagad. Ingon niya unya pa unsa may inyong ikasulting nakasabot naman ta. Dugay nakaayoming naminaw sa inyohang programa sir. Unya og di pud mi kapaminaw murag hawang man, sakto tong giingon sa unang panahon nga mura ni hinuon og maintenance ang inyohang programa kaysa tinuod lang makapawala manggid pod sa kakapoy ug makapalipay sa do. Sa man ni something's missing, makapalipay sa do. Patake bago sa sunod anay. Okay, salamat kayo. Unya kamo diha nga mga naminaw kun inyo gyud nga nasabtan ang mga pulong sa Ginoo disbala ang kasulatan. Ayaw mo pag-usik og panahon tungod kay wa ta masayod ug wa ta mahibalo kanus-a mo sira ang kaluwasan. Unya daghana unya sa mga taong manginahanglan maluwas pero unsaon man nga wa na may panahon alang sa kaluwasan. Tanawa panahon sa lunop. Kadtong mga tao nga nangalaglag sa lunop sa tubig, di man tong mga taong wa kadungog, wa kabati kasi nuwe may nagwali ni adto pero pagkadili nila mo to hinungdang nangalaglag sila pero sa dihang nakita na nila nga hinay-hinay na nga nitubo ang tubig. Nituo na sila nga duna di ay lunop og insaktong ilang nadungog og nabati. Nanginahanglan na sila
nangakabig na, pero ang ilang pagkakabig wa na gyud kinahanglan na pas Ginoo, nangalaglag ra gyud sila. Mao na nga mintras may panahon pa, wa pa muubay ang imong duha ka bukton nga maghigda ka ug magtupong ang imong tiil. Ala sige, himuha gyud nga mga lagad gas Ginoo kay ang kaluwasan naa na, nagapanuktok na sa pultahan sa imong kasing-kasing. Si Kristo kinahanglan na nga makasulod siya nimo. Alagad na mos Ginoo kay ang panahon talitapos na. Well, niya patay basahon. Maayong gabi kaninyo dinha, sir. Ang amo lang ikasulti bahin aning programa padayon ming naminaw, pero wa na gyud mi nagsimba sa amo nga simbahan. Ang among pastor ni adtong Domingo nagkasugat mi diha sa merkado. Ingon niya nga kuno nga daw nalimot na mi sa simbahan. Amo lang giingnan nga depende lang unya ni pastor sa dagan sa panahon. Okay, salamat kayo. Unya, lubos-lubosan nyo na lang ang mahimong pangitaa ang hustong dalan sa pagpangalagad o pagsimba diha sa Ginoo. Okay, last text nga atong basahon. Maayong udto kuya, duna bay imong bakante sa bulan sa Agosto, kay amo unta ka nga kinahanglanon either lang ana kuya kanang unsang sabaduha ang imuhang bakante sa bulan sa Agosto. Okay, di usa nako ni idilit ha. Ay mauli kos balay ako nga tan-awon ang ako nga calendar schedule kay naa maggoy kana magong mga ingon ana na ako ikakumit ako nang ilargo dayon sa kuan butang sa kalendar kay daghanang hitabo nga nakatando ko doon na tulo akong natando nga anang sa baduha unya di ay tulo na ko kung natando naglibog na hinuog og unsang hitabo mo nang ako naging ikuan sa kalendaryo ako ibutang. So kanang Agosto sure ko nga naay kuan naay na ko ni schedule pero wa pa na mahurot ako kining nabira ako ning tiksan unya og ikapila una kaduha katulo kaupat ba ka Sabado nga naa koy kuan basta di so kuan ni makakuan kay wa ko mangguna gidala-dala ang kuan kay wa man koy pocket dictionary schedule nga gidala-dala dire. Okay, salamat. Well, si Brother Libby sa dili pa mag-iban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imong malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o nasuras kalibutan nagagikan kining atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Mayong gabi no sa tanan natong mga kahigalaan, atong mga kaigsunan kutob sa naminaw karon og naglantaw sa ato nga Facebook. Atong gina-welcome ang tanan. O niya pwede na makapadala higala og mga messages pinaagi sa pag-text namo ni Brother John sa mga number nga amo kanunay gipahibalo nga na kaninyo. Makahimo mo sa pag-text o mga greetings or kaha mga pangutana. O niya atang isab ninyo ang pangutana nga ato nga pagtagad karon kalipay na mo higala nga dunay mga participation sa gikan ninyo. Pwedeng participate mo pinagi sa pag-text nga rin mo ni Brother John or pwede ari sa comment section nato no sa Facebook. Niya palihog lang po di ay alang sa atong mga followers o mga viewers na atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa atong mga friend para nga daghan ang makatan-aw, makasunod o makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, dili ta magdugay ato ning basahon ang mga kahigalaan nato nga naghatag og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay, niya si Brother Edwin Notarte. Happy midweek mga kapaglaom og mayong gabi ninyong tanan. So good evening Brother Edwin. O niya po si Brother Ronilo Eitang sa Saudi Arabia. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og nag-view karon og happy midweek. God bless sa tanan. Okay, may gabi ni Saudi Arabia, Brother Ronilo.
Okay niya po si Chel Notario Aragon. Mayong gabi kaninyo kuya og sa tanan og atig paminawan sa Jesus is our hope. Salamat sa pagbasa kuya. God bless sa tanan. So good evening Chel Notario Aragon. Okay, ni pa atong tanawon ni asad si Dr. Jiri Arrogante. Happy midweek to everyone. Continue your media ministry. Okay, Dok. Salamat sa pagbiyo, Dok. Maayong gabi ini mo sa imuhang pamilya. Okay, welcome mo Dok sa ato nga programa karong gabi na. Anya niya sad si May Molina Gikuli sa Saudi po ni Arabia. Good evening, watching from Hill, Saudi Arabia. Dan sharing, Sir Libby and Sir John. God bless. So thank you kayo. Salamat ma'am sa pag-share kana. Mami Molina Gikuli. Mao na imong participation sa atong program ma'am. Nakatabang ra gihapon ka pagpahibaw ngadto sa mga tao through sharing sa ato ang program. Okay, ni pa siya minsay happy midweek sa tanang kapaglaom. Ano ni pagid siya isa ka message okay. Ingon siya dinhi nga ibalik nako ang dungog og himaya sa Ginoo. Tagaan na pud ko laing adlaw na tawhan. Gihatag na bonus Ginoo sa akong kinabuhi. Bisan pa sa mga pagsulay nga akong naagian, mga problema, isip inahan nga ani sa layo nga dapit. Okay, happy birthday di ay Ma'am May, no? Molina Gikuli, nagsaulog karon sa Saudi Arabia. Okay, ni pag-share minsay, maayong gabi mga brothers. God bless. Kamusta na karon si Mami Antuentes de Snowy? Wa naman maka-view. Anya niya sad si Brother Rufino Moreno. Good evening, Bro Lee, Bro John, og sa tanang kapaglaom, maayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless us all. So God bless you also, Brother Rufino. Anya ato ning dalikyatan paglili higala ang pikas nga screen. Anya ato ning basahon ang naglab og nagheart sa ato nga program. Okay, ato nakita ni sa mga naglab niya si Levi, si Ma'am Levi ni siya, Bersero Olingay. Niya po si Gloria Ferrer, Emilda Osabel Boratso, niya po si Ma'am Oslington Jing sa Australia, niya po si Basilio Notarion Jr., Kapaglao Maika, okay, si Maika Kapaglaom, si May Molina Gikuli, niya po si Ma'am Nisibel Villaganas de Cesario. Niya po si Inilim Mayagma Roquiro Asuncion. O niya si Chel Notario Aragon o si Brother Edwin Notarte. Arita sa mga nag-like mga higala niya si Brother Ronilo Itang, niya si Dr. Jiri Jeffrey Arrogante. O niya po si ang mensahe nga nagdilaab. Anya niya sad si Ginaline Lumuntad, Welski ML, si Brother Johnny Mainit, Miliod Silasol, og Ronald Estrina. Estrina mo ning butang nini. So, mao ni ato nakita sa pikas nga screen atong mga kahigalaan nga naglab og nag-like sa ato nga programa. Balikan na to diri sa pikas nga screen niya si Chel Notario Aragon. Happy midweek sa tanan. Niya po si RG Punay. Mayong gabi ninyo diha duha Brother Libby Clavis ug Brother John Dehito. Happy midweek watching ko diri sa Miller Health Foods diri sa Bulacau, Talisay 7, watching diri. Salamat kay dong RG, no? Salamat dong sa pag-view sa ato nga program. Unya, kumusta na lang mong tanan diha sa Miller Health Foods? Nade siya sa Kwan Bro John. Naami siya sa Kwan sa Bulacau, Talisay. Sa Bulacau, Talisay. Ginabalhin naman gudron ang Kwan. Naani sila sa Bikiri. Murag sila na mga
magkuas mga cinnamon uban pa diha nga mga kuan nya naa ni ron sila dinha na sa ilang bag-o nga kuan location. Okay, akong ibalik yung panahon, Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libewell. Adto ta mga higala sa kuan, adto ta sa paghatag og atensyon ining pangutana. Okay, ato ning kuan ni ato ning tan-aw ning kuan. Yes, okay mga higala, adto ta ining kuan ni pangutana ni Helen Puntanusa. Sister Helen, thank you so much sa imong pangutana diring naabot no sa ato nga programa. Unya among ihangyo kamo dihang mga naminaw mohangyo rami kay kini ko nga programa na to lahi ni siya og format sa uban nga programa. Wala mi amo diri nga kaugalingon nga outline nga among i-discuss diri kundi nagagikan diha sa inyong mga listeners. So kung mahimo wala man tingali dautan aning among gihangyo. Kung mahimo taga-isad mi ninyo og time sa among hangyo nga makapadala mo diri og pangutana, nga aron nga atong mapasabot sa kahanginan labing maayo, doktrinal o kahaunsay inyong ipangutana kana bang makahatag rapod og inunta kasayuran sa uban nga mga naminaw mahitungod diha sa Ginoo. So salamat kayo among hulaton ang inyong response sa among hangyo kaninyo. Well, ato ning basahon. Sir, maayong hapon. Makuan lang gining maayong hapon kay anytime, any day, any hour pwede magudtang nga matiksan dinhi kay kadaghan naman nato ni pero how many years na atong programa unya ato na ning gihatag kanunay ang atong number mo na nga bisag unsang orasa, bisag unsang adlaw, pwede tang matiksan. Okay? Sir, maayong hapon. Kanunay gyud mi nga nagsunod sa inyo programa. Ako sir, sa didto pa ko sa Hong Kong bilang domestic helper. Duna ko'y kauban didto nga usapod ka SDA. Kanunay ko muuban niya og simba kay pareha man mi og day off Sabado. Why man sir nga sa kadaghan nga pwede ikangalan sa inyo pundok. Way man nga maumay na pili nga ngalan sa inyo pundok nga SDA. Salamat sir, si Helen Puntanusa ni. Okay, salamat Sister Helen Puntanusa. Kung balikag basa, sir, maayong hapon. Kanunay gyud mi nagsunod sa inyo programa. Ako sir, sa didto pa ko sa Hong Kong bilang domestic helper. Duna ko'y kauban didto nga usapod ka SDA. Kanunay kung muuban niya og simba kay pareho man mi og day off Sabado. Why man sir nga sa kadaghan nga pwede ikangalan sa inyo pundok, why man nga maumay na pili nga ngalan sa inyo pundok nga SDA? Salamat sir, si Helen Puntanusa ni. Okay, dagang kaayong salamat Sister Helen Puntanusa sa imong pangutana. Ang tinuod pagkasulti kining word nga SDA tulo ra maguni ka inim ka tulo ka litra letter S, D og A. SDA ang buot ipasabot sa SDA Seventh Day Adventist. Ang buot ipasabot nagbantay sa ikapitong adlaw ug nagapaabot sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. I repeat, Seventh Day Adventist ang ipasabot ana nagbantay sa ikapitong adlaw ug nagapaabot sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Munay bot ipasabot. Karon ang gusto nimong pakisayran ngano mangyud nga sa kadaghan nga mahimong ikangalan nganong maumay inyong napili ang ngalan nga SDA. Abi nimo Sister Helen, kanang SDD lagi na ngalan, ang official name gyud ana is Seventh Day Adventist. Pero ang tinuod nga pagkasulti, wa pa ning lutaw, ang kanisiyang ngalan nga SDA nag-exist na nidaan ning punduka. Tandaan nato na nag-exist na nidaan ning punduka. Diha na ning daan kining punduka. Nahitabo nga ang federal government sa Amerika nagkinahanglan na nga ang mga pundok iparehistro aron ilang ma-verify
aron nga mahibaw-an sa gobyerno busa iparehistro ang mga ngalan sa pundok. Sa makadaghang panahon og higayon nga nagmeeting kung unsa man gyud ang mabutang nga ngalan niini tungod kay gikinahanglan na sa gobyerno. Sa kadaghang mga huna-huna, mga suggestion, ang mga suggestion gipilian uban sa pag-ampo diha sa Ginoo, napili gyud kiningalan nga Seventh-day Adventist Church. Tungod niini dunay nahimong mga faksyon, dunay uban nga wa makauyon ngani ning bulag sila ning nga kuwaglaing pundok nga ang ilang ngalan the Church of God katong kang Armstrong sa una diri na gikan sa SDA ug unya wa man sila kauyon nga ngalan nga Seventh-day Adventist kundili nagganing separate sila ang ilang ngalan Church of God katong kang Armstrong o ingon niya na ang senaryo karon. Kung atong tan-awon sa pagtukod ni Kristo og iglesia, sumala sa Mateo 16:18, wala gyud mahitabo nga gibutangan ni Kristo og kinini ang ngalan sa diha nga gitukod niyang iglesia. Pag-ingon ni Kristo, I will build my church, diha ra kutob pod nga insya tukuron ko ang akong iglesia, pero wa niya butangi og ngalan. Busa ang usa sa mga basihanan og prinsipyo sa Adventist, dili diha sa ngalan gyud gikilatis kundi diha sa doktrina. Seventh day, nagbantay sa ikapitong adlaw. Diin man magsukad ang pagbantay sa ikapitong adlaw dito sa pagkahuman sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan, kay ang unang nagbalaan o nagpahulay sa ikapitong adlaw mao ang Dios, ang God the Creator, ang Dios nga magbubuhat na mao nay una. Kung atong tan-awon ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 2:1 ngadto 3 nagsulti nga og nahuman sa Dios ang tanan butang iyang gibuhat ug sa adlaw nga ikapito mipahulay siya na nalangin og nagbalaan. Dunay tutulo ka mga punto nga gisgutan Sister Helen. Ang Dios mipahulay na nalangin og nagbalaan. Unsang adlaw ang iyang gipanalanginan, unsang adlaw ang iyang gibalaan og gipahulayan ang adlaw nga ikapito. Bilang nakapag-aral ka kay karong panahon na kadaghanan na edukar namang gyud, sulay kuno sa pagsusi gikan sa Biblia ngadto sa diksyonaryo, paingon ngadto sa inyong kalendaryo des inyong mga puloy-anan, tan-awa kuno og unsa nang adlaw ang ikapito. Ang adlaw mo'y tan-awa dili ang pitsa, kung unsa ang adlaw ang ikapito. Busa ang Dios mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlaw nga ikapito. Ayaw kalimot nga dunay 7 ka adlaw ang usa ka semana. Out of 7 days in 1 week, ang Dios mipahulay na nalangin ug nagbalaan sa adlaw nga ikapito. Karon atong tan-awon dugang pa nga pagpasabot sa Biblia. Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 10, kining adlaw nga ikapito nga gipahulayan, gipanalanginan o gibalaan sa Dios, maupod ni ang gisugo sa Dios nga pahulayan ug balaanon ang adlaw nga ikapito. Meaning nga wa magkabulag ang adlaw nga gipahulayan o gibalaan sa Dios o sa adlaw ipabalaan sa Dios sa tao. Karon niya pamatii ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nag-ingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Remember, nga naay adlaw nga igpapahulay aron balaanon. Kung dunay adlaw nga igpapahulay, niining 7 ka adlaw so sa kasimana, nasayod ka ba og unsang adlaw nga igpapahulay nga hinumduman og balaanon? Atong padayunan og hisgot. Exodo kapitulo 20 bersikulo 9. Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. Tanawa ang Dios nagsugo sa tao nga magtrabaho, magbuhat siya sulod sa unom ka adlaw. Meaning nga ang ikapitong adlaw wa maapil kay unom ka adlaw ang Dios nagsugo ang tao magtrabaho. Apan ang gisulti sa 10 nagingon,
apan ang adlaw nga ikapito, tanaw ha, wa magingon apan ang unang adlaw. Ha, nung unang adlaw, meaning to say Domingo. Wa magingon apan unang adlaw, o ikaduhang adlaw, ikatulo, ikapat, ikalima, ikaunom, wa magsulti na. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw nga igpapaulay alang kang hiyubang nga imong Dios, nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. Ang adlaw nga igpapahulay, Sister Helen, ang adlaw nga ikapito, alang kang hiyubang nga imong Dios. Busa kining adlaw, ang tao maghimaya ug magdalay diha sa Dios kay alang kini kaniya. Kung atong basahon ang Biblia Latina Vulgata, this is official version of the Roman Catholic Church, nga gihubad ni Pare Manuel Yap, ang gihisgutan nga matud pa dinhi sa first page yun nagingon nga matud pa ani ni hinigugmang magbabasa ubo sa pag-agak sa Iglesia Katolika tun-i pag-ayo ang Biblia. Tanawa, ang simbahang Katoliko nagdasig yun sa mga tao nga tun-an pag-ayo ang Biblia. Busa Sister Helen, sigurado ko nga doon na kay matunan o makatunan ni ining imong pangutana dinhi sa ato nga programa. Karon niya, nag-ingon din hiyo, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nimong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kung pahulay sa Ginoong Dios nimo, dili maghimo og bisan unsa. Pinaagi sa Biblia na palutaw nga ang adlawng ikapito, Sabado, mao ang adlawng igpapahulay. Subo lang sa mga nanag-angkon nga sila'y insakto og tinuod o gitukod ni Kristo, pero ang ilang gibantayan dili Sabado kundi adlaw nga Domingo. O tandaan na to ha, ang gihatag sa Dios nga igpapahulay sa tao ang adlaw nga unsaman, adlaw nga Sabado, ikapitong adlaw. Ug moingon mong Domingo ikapito, hatagig prueba, hatagi og mga katin-awan kung ngano nga ang Domingo mo'y na ikapitong adlaw nga sa nabahibaw-as kadaghanan, Sunday is the first day of the week. So salamat Sister Helen. Karon padayon ta. Kung atong tan-awon ang gisugo sa Dios nga ang tao magpahulay sa adlaw nga Sabado, adlaw ikapito. O niya pa atong basahon ra gud dinhi sa kining gihisgutan ba sa The Living Bible. Sumala sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, ingon niini ang gihisgutan dinhi sa Ezekiel Kapitulo 20, versikulo 12, mauni ang gipasabot dinhi, matud pa dinhi And I give them the Sabbath a day of rest every seventh day. Ang imo ra bagyod nga pangutana, Sister Helen, way man nga sa kadaghan nga pwedeng ingalan isdi imangyod, 70 mangyod. Kini siya ubos na lani sa pagpangayo o pagpanginahanglan sa Ginoo nga magagiya siya og unsay ingalan niining punduka, pero sa wa pa ning lutaw ang Seventh-day Adventist Church, daan nang nag-exist kining grupo daan nang nag-exist kining punduka, apan ang gibasihan sa Seventh-day Adventist dili gyud diha sa pangalan kung dili ang doktrina nga gisunod. Kay mag-unsa man lang na ay mabasa Iglesia sa Dios, na ay mabasa Iglesia ni Kristo, na ay mabasa ang unsa-unsa pa na dihang mabasa. Yes, mabasa na. Pero tungod ba kay mabasa insakto na nya ang doktrina na sungag, ang doktrina nagsupak sa gitudlo sa Ginoo sa Biblia? Tan-awa ra gud ang prinsipyo. Sa ikaduhang Timoteo 3:16 nagingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. So ang importante sa imong pundok gibarugan, masayod ka kung kanang doktrina gitudlo ba sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Well, atong basahon dinhi niya ang gitudlo sa Dios. And I give them the Sabbath, a day of rest. Og akong ihatag kanila ang adlaw igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. Nagingon dinhi a day of rest every seventh day. Wa magingon every first day, second day, third, fourth, fifth, sixth, kundili every seventh day. So gikan sa Ginoo nga siya
Matag adlaw gyud nga ikapito. So kung doktrina mo'y imong tan-aon, uban ang pangalan kini nga lana mo'y nagadalas kamaturan nga gitudlo sa Dios dinhi sa balaang kasulatan. Sunod, nagingod atong basahon pa. As a symbol between them and me. Kini di ay siya usa ka simbolo, usa ka timaan tali sa iyang katawhan ug sa Dios. Sister Helen, I'm sure nga naa mo'y mga hayop kay sa imong sa atong pagko-conversation naaman di ay mo sa kuan pod medyo bukid-bukid ug jutay. Tingali na wa lang ko kapangutana pero possible na may kanding baka ingnon ta lang o kaya labing siguro manok. Nakabantay ka, Sister Helen, ang mga inyong silingan na ay manok. Nakabantay ka nga may mga panahon nga ang manok magkasama og balhibo. Di ba? Maumaog yun ang balhibo. Karon mag-abot ni kay wa man gitangkal mga buhi man ang mga manuka. Unya may panahon nga manabod ka sa imong manok, mugapon pod mo tuktok pog apil sa sabod nga imong gisabod sa imong manok kadtong dili na nimo manok. Managsama ang balahibo. Pero ngano man nga makahibaw ka sa imong manok nga imo na kay sa balhibo bagod nimo tanawon? Sa balhibo bagod nimo tanawon, unang sa pangalan bagod nimo basihan ang relihiyon. Dili na diha sa ngalan, dili na diha sa balhibo. Unsay tan-aw nimo ang timaan, ang timaan. Managlahi ang timaan. Tan-awa, matingala ka, manag-ipon ra gyud pulos ning ila ning tuo kang Kristo, nagsimba og nangalagad diha sa Ginoo. Tanda na to na, Sister Helen, di ba? Maumao ra gyud kung sa manok pa murag balhibo. Pareho ra man ta nagsimba, puro nagampo, puro nagalagad sa Ginoo. Maumao ra gyud. Makaingon kita nga, maura. The same kini ang Christian, pero dili na ngano man. Duna may timaan. Agingon ang Ginoo as a symbol between them and me. Unsay timaan sa Dios? Kining adlaw Sabado. Busa kanang nag-alagad sa Ginoo, wa na milabot ana. Basta ang sa Biblia gisulti ang timaan nga gihatag sa Ginoo adlaw Sabado. Unya nagingon ni as a symbol between them and me, nagingon din them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Ang Dios nag-admit siya, nag-angkon siya nga duna siya tinuod nga mga katawhan. Kinsa sigon sa itong gibasa, kining mga Sabbath keeper, kining mga seventh day keeper, kining nagbantay sa adlaw Sabado, nagbantay sa adlaw nga ikapito, kay maoning adlaw. Kung ang iyang katawhan sa Dios sigon sa itong gibasa, ang mga Sabbath keeper, nag-ingon siya nga, that they are truly my people, iyang tinuod nga mga katawhan. Kung ang katawhan sa Dios nga gisulti, ang timaan mao ang adlaw ikapito Sabado, how come nga ikaw nagunit sa unang adlaw nga mao ang Domingo? Nakuha nimo punto si Helen? Dugang pa sa 20 atong basahon. Nag-ingon sa 20, matud pa sa 20, and hallow my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Unsay ipabalaan sa Dios? Ang iyang adlaw igpapahulay. Unsang adlaw ang iyang igpapahulay? The seventh day, ang ikapitong adlaw. So, Sister Helen, hinaot pa unta nga imong nasabdan kining mga bahina o kining mga puntuha. No? Ngani, kung atong tan-aon, natingala og matingala gyud ta, ngano man nga ang gisugo sa Ginoo Sabado, ngano nga ang tao naamang gyud og Domingo. Ug unya ilang ipamatuod nga ang Kristo nga nagpakamatay didto sa krus, tandaan nato, ang Kristo nga nagpakamatay didto sa krus nabanhaw sa adlawng Domingo. Yes, tinuod na si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Ilang irason mo hinungdan nga magbantay na ta og Domingo kay si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo. Pero wa gyud anay sugo sa Ginoo dias Biblia. Karon atong basahon dinhi sa Contemporary English Bible, kung nailisan na ba ang ikapito, nailisan na ba sa unang adlaw, o dinhi sa Levitico 23:3 atong basahon sa Contemporary English Bible, nagingon dinhi, you have 6 days when you can do your work,
aduna kamoy unom kada. Sagdo lang ninyo ha nga akong ihubad ni siya kay naa mo mga bata nga maminaw. Okay, nagingon din you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makabuhat sa inyong bulaton. But the 7th day of each week, tanawa, wa man yun, but the first day of each week. Gingon din, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. Tanawar gina o unsa gina kaklaro ang gisultis Ginoo nga para gina niyang adlaw kanang ikapitong adlaw sa matag semana. Nagon, no matter where you live, kung asa magimong lugar o dapitan magpuyo, you must rest on the Sabbath and come together for worship. Tanawa, kinahanglan gyud ay. Unya, magunsa, magsimba and come together for worship. Pero tanawa, asa magsimba ang kadaghanan ron? Nangalagad si Ginoo, nagampos Ginoo, nagsimba si Ginoo, pero asa nagsimba ang kadaghanan? Hatuas Domingo. Gisugo ba nas Ginoo? Wala. Kay wala man isugo si Ginoo ang pangutana. Gusto? Kamo na lang magbuti. Ipadayon na kong basa. And come together for worship. This law will never change. Kining balaura dili gyud mausab. Busa ang Domingo ingon nga may pagkabanhaw ni Kristo, dili ni rason nga nausab na ang igpapahulay sa Ginoo nga Sabado ngadtos Domingo kay nabanhaw si Kristo. Mga kaigsunan, hilaman ka klaro ug katinaw ang mga butang nga inyong patalinghugan karon og tuguti nga ang mga pulong nga inyong ginapamatian inyo unta mga kaigsunan nga ikapahluna diha sa inyong mga kasing-kasing. Karon niya atong basahon ragod ni pangita pamati aragod ninyo ni sa gihisgutan dinhi sa kananaang today's English version dinhi sa Herbihanon 4:4 og 9 kun unsay gisulti dinhi Herbihanon 4:4 og 9 nag-ingod dinhi at hilabihan katinaw aning mga bahina. For somewhere in the scriptures this is said. Ano it is said about the 7th day. Wa magingon about the first day. About the 7th day. God rest on the 7th day from all His work. Ang Diyos mipahulay sa adlawng ikapito gikan sa tanan niyang buhat. Klaro na. Nga naman nga mipahulay ang Diyos des adlaw ikapito. Kay mao man ang adlaw ang adlaw ipapahulay. Ikaw ano ni pahulay mga Domingo nga wa man ang adlaw di man among adlaw ipapahulay. Unya atong basahon kunos 9 unsay gisulti dinis 9. As it is, however, there still remains. Tanawa bawat lusok sa mga pulong sterhilin uban sa tanang naminaw ron. Palihog pa malandungan ninyo nagingon. As it is, however, there still remains for God's people. Tanawa nagsulti din matod pa din nga nagapabilin, still remains for God's people. Nagapabilin yun alang sa katawhan sa Dios. Arrest. Tanawa, arrest. God's resting on the 7th day. Tanawa, ang Dios mipahulay nagpabilin alang sa mga katawhan sa Dios. For God's people, arrest. God's resting on the 7th day. Wa magingon first day. Domingo unta. Kay mao man ka pero 7th day ang gisgutan. Sister Helen Osbon ko ang pag-ingon. Dili ang ngalan sa imong relihiyon ilhon nga maoy tinuod mo insakto kundili diha sa mga doktrina nga gitudlo sa Ginoo. Last nga ako nga basahon dinhi kung unsay gisulti. Timan sa atong gibasa kaganina ang tinuod nga mga katawhan sa Dios ang nagbantay sa adlawng ikapito, sa adlawng igpapahulay. Karon ni apay gisulti dinho sa Isaias kapitulo 55 versikulo kanini ang 56 2 ug 6 nagingon dinhi bulahan ang tao. Timan Sister Helen na mga tao nga dito ras mga Hudiyo sa Israel na. Pero kining pong tao, ambot lang kaha og kamo unsay inyong paghunahuna og pag-ila ninyo siyang kaugalingon tao basag kamo. Pero kung tao gana inyong paghunahuna og pagtuo nga kamo tao, simpre dili mo ka eskapo ani. Nagingon dinhi, bulahan ang tao nga nagahimo nini og ang anak sa tao. Tao ka ba og anak ka ba sa tao? Yes, why not? Unya nagingon dinhi,
nga magapadayon nini nga nagbantay sa adlawng igpapahulay gikan sa paglapas nini ug nagapugong siyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsang dautan. Tanawa bulahan ang tao nga nagapadayon nagbantay sa adlawng igpapahulay. Paano ka magiging bulahan nga imong gibantayan dili man ang adlawng gisugos Ginoo? Unya nagingon ra ba gyud nga still remains for God's people, resting on the seventh day. Mo na gisgutan paras katawhan sa Dios gining adlaw ng ikapito. Unya nag-ingon sa 6, ingon man usab nini ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiyuba aron sa pag-alagad kaniya. Remember, aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba aron mahimong iyang mga alagad. Remember, aron mahimong iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay. Kinsa ang iyang mga alagad? Ang tagsa-tagsang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Makapaduda og kang kinsa ning mga alagad ang wala nagbantay sa adlaw igpapahulay. Sister Ellen, ang kamaturan imong nabatian, inyong napatalinghugan, hope nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna diha sa inyong kasing-kasing. Si Brother Libby maghatag dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga huna-huna. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John ato ning tanawon makadiyot. Okay, ato nakita si William Eddy. Mayong gabi sa tanang naminaw. Karon from Morob, Leon, Postigo, Zamboanga del Norte. Okay, mayong gabi niyo Brother William Eddy. Salamat sa imong pagsunod sa ato nga tulumanon dinhi sa radio. Ano niya po si Edwin Duterte, maayo unta makasabot ning mga CFD, makapaminaw sila og uban pang katawhan. Kasabot na sila, makasabot na, pero dili man kamatuoran ang ilang gikinahanglan. Bisag nakasabot, adto gyud sa wa isugo sino sila, kay di kamatuoran ang ilang gikinahanglan. Okay, ato ning ladtaon makadiyot, niya si Lorna Capol, Marciano Sumalo, niya ni apod si Christian Vistar, Sewelski ML, Tris Jamin Jaime, niya si Melanie Sobroso, niya Ginaline Lumuntad, niya as Brother Alvin Di Risoor, Lovely Dihito, ang mensahe nga nagdilaab. Niya ato ning tanawon, ni apod si Inilim. Okay. Ato na tahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana Brother John giyon sa to niya paghanay ang pangutana. Ako na laning isamare Brother Libby, doon na lagi siya ikaw bagay domestic helper man ni dito sa Hong Kong. Unya, SDA pod, kanunay siya mukuyog panimba kay pareha silang adlaw nga day off Sabado. Ang iyang pangutana, why man sir, nga sa kadaghan sa pwede ingalan, ang SDA mangyod mo inyong napili nga maoy ingalan? Okay, salamat no. So daghan bitaw na ngalan untang gipilian pero ang SDA gyud maoy napilian tungod sa rason ni akong basahon ni gala ako tong pangitaon be. Natoy rason ngano nga SDA ang gingalan. Matod pa dinhi sa atong mabasa sa testimonies ingon dinhi nga sa 2:23, no name which we can take will be appropriate, but that which accords of our profession and expresses our faith and marks as a peculiar people. The SDA is a standing rebuke to the Protestant world. Here is the line of distinction between the worshippers of God and those who worship the best and receive His mark. So, sa ilang napilian, o niya ilang na butuhan mahigala, o niya alang sa nag-motion nga Seventh-day Adventist ng ato ingalan, muni komentaryo remark sa naghatag ng ngalana. Walay laing ngalan nga
mapilian nga appropriate kayo, nga takdo kayo sa pagtuo, naga-express sa atong pagtuo, o kini nagtimaan sa pagkapinili nga katawhan sa Dios. Ang SDA nagabarog ingon nga magsupak sa mga protestanteng kalibutan, o kini linya sa pag-ila sa taliwala sa magsisimba sa Dios o magsisimba sa mananap nga mapintas. Kanang SDA, Seventh-day Adventist Church. Kanang SDA, kanang Seventh-day na siya. Buti pa sabot, nagabantay sa ikapitong adlaw nga mao ang adlaw ng ipapahulay. So sa ngalan lang, gi-express na ang pagtulunan sa Seventh Day, no? Nagabantay sa ikapitong adlaw, ani ang pulong nga Adventist nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. Ang pulong Advent or Adventist, mga tao nga naghulat o nagpaabot sa pagbalik ni Kristo. So sa ngalan lang, maila na ang gi-express sa pagtuo. Nagbantay sa ikapitong adlaw Sabado. Usa na ka line of distinction na higala sa usas kalainan taliwala sa magsisimba sa Dios. Sabado o niya Domingo. O niya nagpaabot sa pagbalik ni Kristo, mga higala. So mo na'y napilian o niya matod pa ni Ellen White sa iyang pagpamatuod, kay siya may naghatag pog remark nini. Ingon siya din sa Selected Messages, volume 2, page 384, we are Seventh-day Adventist. It is the name the Lord has given us. It points out the truth that is to be the test of churches. As a people, we must take a firm stand for the truth and righteousness. So, muni pahayag Ellen White, it is the name the Lord has given us. Hinatag sa Dios kaniya. Nganlan og Seventh-day Adventist. Pero diya sa Bible, nahitabo man gud ni nga ginganlan tungod kay nag-require ang government nga kinahanglan irehistro ang mga religious organisasyon. Kaya katungan ni rehistro, matawag na itong quorum. So muna hinungdan nga gisabutan. Pero arikas Mateo 16:18, si Kristo tinuod nagtukod og iglesia. Siya pagatukuron ko ang akong iglesia. Pag-ingon niyang pagatukuron ko akong iglesia, wala gi mabasa diya sunahan nga ginganlan niya ang iglesia nga gitukod. Why official name sa iglesia nga iyang gitukod? Mao na nga karong panahon na nagkalain tuod ang mga ngalan sa atong pundok, pero wanay kalabutan higala sa ato nga kaluwasan. Mga nindot na inulan nato dinhi sa atong programa kay kami dire wa mi pagsaway ni anang mga ngalan sa ato nga pundok, kay pulos na nindot ng mga lana higala. Kay si Kristo pod wa man magngalan. So kung naapay, kung ginganlan pa ni Kristo, ang ato mga leaders dili na unta maghago pagpangita og ngalan sa dihang nag-require na ang government. So tungod ni ana, kay wala may ngalan, kanang mga ngalan nato may posibilidad nga husto na nindot ato ngalan. Pero dakong problema og ang ngalan sa atong pundok atong giila nga nindot kaayo. Pero ang pangutana, kumusta man kaha ang pagtulunan o doktrina nga gitudlo sa atong pundok ning haom ba kaha sa balaang kasulatan? Kay ang Biblia higala mo ni sukdanan, mo ni usas mga galamiton aron sa pagsukod kung ang atong pundok nagtudlo bas tinurugwa ba? O dinhi nato masukod kung nagtudlo bas kamatuuran o wala ba mga higala. Kay kung atong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gisulat kini uban sa lamda gikan sa Dios og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran. So tinuod ang itudlo is Biblia.
may kapuslanan sa pagbadlong, sa pagsaway o sa pagtudlo kung unsaon sa pagkinabuhi nga matarong. Subot pasabot nga ang Biblia kinahanglan mao na itudlo, may kapuslanan sa pagtudlo sa kamatuoran. So dapat ang usa ka pundok nga nag-angkon siyang tinuod, iyang gitudlo ang kamatuoran diha sa balaang kasulatan. Ani gihimo niya ang balaang kasulatan nga maoy mubadlong nila, musaway o mutudlo sa pagkamatarong. Muna nga ang Biblia nagtudlo ni Kristo. Pero kumusta man kaha ang atong pundok higala? Gitudlo ba kaha ang subay sa kaibuton sa Ginoo diha sa Biblia? Kay ang tao ra ba nga nakaila sa Dios sumala sa unang Juan 2:4 nag-ingon di atong mabasa, siya nga nagaingon, ako nakaila sa Dios, apan wala magbantay sa mga sugo sa Dios, bakakon kanang mga tawhana o wala kaniya ang kamatuoran. So aron dili ta mahimong bakakon, kinahanglan nga ang atong itudlo mga sugo sa Dios, kay kung di nato ni itudlo higala, nag-ingon ang Biblia, bakakon ta og wa kanatong kamatuoran. So pananglitan ng usa ka pundok nga nag-angkon siya kining amo tinuod ni mao gini gitukod sa Ginoo. Nakaila Ginoo, nagtudlo Ginoo, pero pangutana, nagtuman ka sa balaod sa Ginoo? Kay gwa nagtuman higala nang ang Biblia nagsulti, bakako na siya o gwa kaniya ang kamatuoran. Unsa may mga balaod bas Ginoo? Das Biblia adunay daghang balaod sa Ginoo nga angay natong sundon sama sa napulo kasugo. Ang 10 commandments sigala balaod na si Ginoo. Diha tasok doon kung ang atong pundok iyabas Ginoo dili, kay kung dili gani higala nagtuman sa pong Ginoo o sa sugos Ginoo, baka konta og wa kanato ang kamatuoran. So usa na sa mong ila o niya ang Biblia nagtudlo nato mahitungod sa tinuod nga adlang pahulay, adlang Sabado. Gitudlo na des Biblia, pagwa ta nagtudlo di ta tinuod higala. Muna nga atong susihon ang ato nga gibarugan karon kung nagtudlo bas tinuod o wala. Kung wa nagtudlo, dili na tinuod. Ang kini nga pundok ginganlan og Seventh Day Adventist mahigala tungod kay kini nga pundok nagtudlo sa pagbantay sa adlawng igpapahulay. Kay naa na sa Biblia gitudlo gani sa Ezekiel 20 versikulo 12, ang igpapahulay gihatag sa Dios nga timaan ngadto siyang katawhan aron makailata nga kita tinuod nga katawhan si Ginoo. Ilhanan na gihatag sa Ginoo aron mailata nga iya tang katawhan. Kay guwa ko nagbantay, dili ko katawhan niya. So muna nga igpapahulay, ilhanan, isip aron mahimot ang iyang katawhan. Og kining igpapahulay sa Isaiah 66, 22, 23, wa ni pagkaputol higala, magpadayon kini hangtod sa bagong langit bagong yuta. So muna nga ang inyong mahigala gingandan ni og pundok nga Seventh Day Adventist tungod kay nagbantay ni sa adlawng Sabado og nagapaabot sa pagbalik ni Kristo. Kay nagsaad man gud si Kristo sa Hebreo 9 versikulo 28, ang matinguhaon nga nagpaabot sa pagbalik ni Kristo mao iyang pagalwason. Wa naman tayo higala niyang atong theme song. Mga hingala magampo kita, dalang panarag magkagagahom na mga Diyos, naka sa trono sa langit, dagang salamat sa kalampusan sa imo punong panalangin, tanan nagapa